I sacrifice for those who wouldn't do the same. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Iyon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lucy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, self-love. Because of my days. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Buaya, Lapu-Lapu City, Cebu. Ano tumatadampo, nagdasangan nga Lucy. Lucy, kasi pa may buhatan ako ha, para sugto nagitaon ko nimo. Abi ni mo Arlo, kung dili man gani di ka makapaabot, ayaw na lang patugag panguyab. Napita kang babae diha, oh. Syaro naman sa dugway mo sugot ni mo dayon. Ikaw lagi akong ganahan lagi. Huwag andam ko magpaabot nimo. Atagi lang ko chance nga ipakita na ko nimo kung unsa ko katibud anay nga magmahalin. Unsa unto ka pagpangga. Balawog, di sa ko nimo sugton. Basta ayaw ko didi nga ati manunti ka. Please, Lucy. Unsa? Nisugot ka? Nisugot ko nga pasagdan na ako siyang manguyab na ako. So, dili pa mi uyab. Oh, pero nakagusto mo ka kaniya. Buutan siya tay. Grabe ka buutan. O mapinangaon pa gyud. O ganahan ko niya kay family-oriented kaayo. Muro kong makaingon ba nga siya akong ideal husband. Ayay! Nana siya ideal husband, oh. O yan sa man. Ang sa may plano ni mo. Ay maning sugton? Tinuod, bisugot ako nimo. Hala no? Mura lagi kag nakurat ug maayo diha. Kung ano ba, hindi lang ko makatuo ba? Haw kung dili ka makatuo, ayaw na lang. Ay, di na pwede. Wala ba, way? Yes, yes! Kasi yung parang nakabantay ko nimo ba? Ha? Hinaligi kay mong tingog. Kuan, Lucy, pwede ato lang una ning itago. Ha? Di lang sana to ipaibaw sa mga tao ba nga uyab na ta. Kaya nga naman? Mukatag unya, basin og makaibaw sa mama. Ha? Ano gumusugod sa mama gud nga maguyab-uyab ko. Kay nag-eskwela pa ko. Unsa? Diyos ko, intahon, uy! Dagko naman mo. College na gud mo. Unya, bawalan pa dyan pang mamuyab-uyab. Siya ra may bawalan. Pero maugali, di ba? Unya, okay na ka, ana. Okay raman sad. Mas maayo sa dawa kayo na ibaw bahin na mo para way dagang samok. Noon sad, may punto ka diha. Pero ang pangutana, hangtod ka na sa ka makagwanta. So, ano na ko ninyo, ha? Sa'yo ako di mo mula kaugod. Nagdali ka? Ay, dali niyo ko. Kaya magtigmed na peris na ko sa ginikanan sa kong uyab, no, ha? Wow! Dawat na nila yung relasyon? Oo, eh. Kung tinuod nga, lahigugma ka sa katao, no? Wakay labot kung sa'y kasulti sa laing tao. Magandam niyang atubangon ang tanang mo kontra sa inyong relasyon. O, naman na. Agree. 100% agree. 101 di ay. Tinuod gid kaayo na. Ay, nagasabot kay kunin mo, Lucy. Ha? Ako? Oo, nakasabot ko. Gawa ka tiyo-tiyo kayo. Makayuyam! Ay, ato na ko, ay! See you tomorrow, girls!
Ibaw na ko yun sa naasi mo huna-huna. Ani na lang. Para makadecide ka, abot ang graduation. Tanawang tag, dili pa bagay ka na ipalaila sa iyong gidikanan. Karon, mauna rong adlaw ang masulbad imong problema. Kulbaan man ko dayo eh. Ay, kulba kung ba diha. Oh. Uy, padung na si Arlo diri, oh. Kinahanglan na iyahang dadon niyang ginikanan. Ay, paw na bitaw na siya nga. Kay baw ko bahin ninyo. Oh. Uy. Siya rin mo duol. Hi, Lucy. Hi, Isa. Congrats na to. Imo naging gibiyaan imong ginikanan dito. Dili na mo ipalailas, Lucy. Total, graduate na bitaw ko. Ay, mahadlok pa mo kumusulti nila. Kung mao man day na, magsige na lang di tagtago, ani. O, din lang ta maguyab-uyab. Magtago-tago na lang ta. Lucy, Dili na ko, Arlo. O, kapoy na. Buwag na ta. Lucy. Believer ako sa amiga, uy. Gikapoy na ko dayo, eh. O niya, asa na malay plano ni mo? Mga apply na lang kong trabaho. Ug mao na akong fokusan sa pagkakaroon. Correct. Congratulations on your promotion, Lucy. Bago ba ka din is company, pero dagan na kang ipamatud-an mo, ha? Kada tungod sa akong mentor nga maayo kayo mo tudlo. Maong dako kay kog pasalamat nimo, Sir Paul. So, usa mo kay mayong bayad, anak? This Saturday, wa man tayo work. Maglaag ta. Treat na ko. That sounds good. Sir, uy, sakto na ba? Sir, sakit na kaya akong tiyan. Sige ka tawa. Hindi ko tawag, sir. Nagbagsuran ako. Kiwa ko nga, tawag ko na sa babae. Ako ang gusto. Ha? I like you, Lucy. A lot. And I want you to be my girlfriend. Hatagan mo kami chance. Kinsa raman sad ko nga bubalibad og sama ni mo, Paul. Swerte kay ko nga ako'y nagustuhan ni mo. So, it's a yes. Kana mo mas gabi, sugot na yun. Huy, o pag ka mailang anak niya? Ayaw ba ganin tawag kihurot og hatag tanan, ha? Hoy, ikay Lucy? Ha? Manawag lang kog balik tayo. Bye. Yes, ma'am. Unsay? Asawa ko ni Paul. Oh. Oh, unsa? Naibaw ko, gawa kay kalibutan. Kay siyempre, ang naman og magpahibaw sa nimo nga minyo siya, di ba? Ang ako lang ayaw tubay ang akong bana. Kay basig matakdan pa ka sa sakit anak niya. Unsa? Paita, unsaon na ba nak? Wa ko'y mahimo pa. Wa mo ko'y swerte sa gugma. Pugsugod karon. Dili na ko magpailad ang mga atik sa mga lalaki pa. Nak, dili na ng lalaki, unana. Wa pa lang yun mo abot ang lalaki nga, parang hindi mo. Maong wa pa ka makatunog o tarong. Enjoy lang sa imong kinabuhi, nak. Ayaw sa pagdali og suod sa relasyon, ha?
nimo, day. Happy kay ko para nimo. Nga naman. Alangan, nakita man akong malipayan na ka. Sa tinuod lang, day, no? Malipayo na kikik ko sa kong kinabuhi karon. Okay naman, day. Ayog. Ako na lang kaugalingon ako una-unaon sa. Tinuod. Pero maabot lagi ng panahon na mangita kag Paris. Dili na. Okay na ko sa akong life karon. Happy na ko. Og mag-focus na lang ko sa akong kaugalingon. I gave all of my love away. I saw them. Dili man sa ingon nga mahadlok na kong mahigugma. Pero kontento na lang gid kay ko sa akong kinabuhi karon. Kung naay mo abot, okay ra. Pero okay ra gihapon. Dili na lang ko tob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, R&N. Mao kita mga hikalang kaagi ni Lucy nga taga Buaya, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban ni sa awit nga iyang kita ngayo, awit nga nagkalahan, self-love. Can't nobody love me like me. Ang mong kaagi gibahatan og duha sa radyo ni Carol Marie Hikaen o gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamausap mga higala ug mga suking paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Palamanon, handumanan sa sakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa samudi kayo, takang salamat sa inyong pagpangin. I'm supposed to